Luto to diri guys ba. Aw ba guys oh. Luto to diri. So kana mi ingan na mi magluto og inununan. Nice kayo. Dapat lang kasi ako. Kami pala kami. Sorry, hindi ako. Nahirap lang kasi kami kaya ito. Ayan. Gusto yung aming baybayin. Manginhas din ko niya. Ayan guys. Wala din. Galuto di ko daan guys kay walahan og mo manginhas ko. Tagang kukuha ang anak kanon. So, manginhas ta guys. Ano tagdagat. Wala man kayo isda dito. Wala man kayo nas. Ka ng pitik ba? Litik. Kung gusto din mamitik yan. Oh. Ah. Isa man. Dagan kang dala ban. Dagan ka nakitad. Kung sa man ka? Ban. Saan mo gikuhan diha? Dili man kabalo si kuya mangitag unas. Saka? Wala. Tadloy kuya tuktoy bi. Ano ba? Kana. Kana, mamaak na. Mamaak na. Sama na. Lo. Tidak ban. Gurot naman siguro nimo. Basa-basa ka. Ano siguro mama ni maron? Nang ganang maligo dia bro. Alright. Saan? Ba. Lo. Saan mo na bis mo? Ano ba? Uli na lang ko ban ay. Ikaw na ko anda ban. Di man kabalo si kuya. Ban dara ban oh. Makaon ka ni ban? Kaon ka ni? Ban ay gagas ban. Ano siya ban? Gripo. Gripo? Gripo din na siya day. Puyo mo sa buka. Tabugok? Ito. Nita ko day ko for the content ba? For the content agad. Yeah boy.
mahirap kay bati tagnaw. Balik tayo kay balik ko kay akong nilungag. So mora dito guys. Pag nasa tayo ma-upload sa atong Facebook page. Bye.